Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today punta tayo ng Sambuan. Piyesta tayo. Punta tayo ng piestahan tapos bisitahin natin ang Sambuan ulit. So kung bago ka pa sa channel nito, please don't forget to like, share, comment at subscribe. At hit mo rin yung notification bell para bibo. So kung ready ka na, tara, let's go! Ang Sambuan ay makikita sa southern part of Cebu. Ito ay 146 kilometers from Cebu City. One eternity later. The next day. Good morning mga karasta. So hindi ako masyado video kahapon. So sabihin ko na lang sa inyo ano nangyari. So pagkadating namin mga 12:30 ng tanghali, kain na kami. Tapos naglitsyon sila. Madami silang mga pagkain na hinanda sa piyesta. So Mother Perpetual Health palang piyesta dito sa Barangay Dalahican, Sambuan, Cebu. So ngayon papunta kami ng dagat. So punta muna tayo ng dagat. Tingnan natin kung kaano kaganda ang dagat nila. So tara, let's go! A few moments later.
Loy, ako na. Ino mo daan kay para nag-abot ko sa panan mo. Wala ko na diyan ng tao. Okay, okay. Asa bikaw kang diha pa? Asa bikaw kang diha? The next day. May hapon mga karasta no, day 3 na mo diri sa Sanbuan. Dalahikan kay pista diri. So na ko yung mga interview na mga kauban na to. Mga karasta na to. First. Number 1 si Jasper. Oh. Number 1 ako pangutana no. Kumusta ang Dalahican, Sanbuan, Cebu? Unsay imo ikasulti? Unsay maayo unsay? Oh. Indot siya pero dagan ang kaso. Usa nga kaso katong Sa klases kaso. katong natugas dungas dan? Uy, marugay. Matuto orang berita kaya alam sa chopring sumo na ni. Sa yung barangay. So, mo to no atong unang lokal nga atong gi-interview. Oh. Okay ra ko no kayo. Bisag ako pasultiyon ko okay ra jud kayo. Buhong kay skaon, buhong kay tagay. Ikaw brother, unsa may kasulti brother? Sulit yes tanan brother. Ah. Hindi kigil balik-balik brother. Ah. Ay, Next time. Kung kuhan. Abot pa ta dire balik. Balik yun. pohon. Kuhan. Ariting. Ako yun. Ay, Interviewon ka. atong natay special guest. Natay Natay special guest si Garibi. Koreano nga to na. Gary Valenciano. Pakatarik may balik ka. Okay? Sa may Gary Valenciano. Tubang sa kamera. atubang cellphone. Tubang ana. Oh, Tubang. Kasi kalainan sa syudad ng Bukid. oh kana. Tubang. Gary B. Tubag kay makita ni Channel 7 oh. Ha? Kasi kalainan sa Bukid. Ay, sorry, nagudyo. Sorry yo. Pakata ka lang ayaw. Pakanta lang kay. Aw niya mga tata niya oh. Unsa request Gary B? Kanang mibalik ako. What's up? Ay, manay mong ganhi. Manay busing na mo diri. Kinchat Magsuon na sila. Ay, kuha na mo diri. Oh. Bro, manaya mo. Oh, karasta kuha na siya. right. Oh. Among gitirada diri ah. Beer na beer. Manay uso na. Suka. Manay uso na mo diri. Bernaber. Oh. Wala kwarta man. Ina pa uy. Mo na biskay lang. Konsehal, kapitana. Taykan on. Okay. Hindi kita magutman. Kina gusto ni. Napatay. Ante. Bagyo beans with Unsa man na do? sinaksak ginamos. Oh. Hindi kita magutman. Bagyo Pins gyapon. Dili na ni sayote. Sayote. Sayote with sinaksak baboy. Ya, nakoy giandam dito mga karasta no kanang sisig, nag-request silang sisig maskara. Kanang kuan sa baboy maskara, may among tirahon doon. So, ato na to. Oh, mga karasta, mao ni siya. Luto kong sisig karong ga hapon na. Ang gipili ng kuan ay maskara. Kaya ako naghiwa karon. Mao ni siya. Gikan na ni pagprito na ni gikan na. Ang andam ng lamas, may sibuyas, bumbay na sigispada na ahos na luya. Kanara na ako kuan, malamas. So, tumos bigas kay nanganta, special guest. Ito bigas. So dara, mao ni si Gary B. Nikanta na nga mong artista nga. Oh. Pi. Sa atong ping Oh, di ba? Indot kay sa nang dingog. ako Among boss. Malagson schooling. Si Boss Arthur. Ug mao ni ang mga artista nga ako bisita.
Si Gariby. O kaning gitar na mo, ano yung pinaka-espesyal na mga kuhan yun? Na. Kay mana kaman. Siyaw-siyaw ipod. Mao ni nga mong ikatulo, ikaduha o ikatulo nga amo. Mao ni pinaka-amo na mo, stanan. Oh, dara. Kaning gablo. Mao ni siyang bata nga na trending nga daghan kayo daghang kaso atubangonon ang baka gikulata ang baka gikulata ambot lang unsa ba natong sa dalan arita balik ta sa atong concert king nga si Gariby. Nawalay makababa sa atong tinghalan. Ako experience. Banaw. What's up? Mao kani si Gariby unsa may concert? What's up? Oh, what's up kuno? Kani. Request ni Gariby Valenciano. Mamina ba na? Op, ang kaning nasluyo. Mao kani ang anak ni Gariby Valenciano. Gatchat na siya. Bro. Coronation. Natong original nga gitarista diri squad gikan ni sa Amerika. Lahat ng kanta mo request mo na ani kamao ni siya. Matod mo de. Gikan sa karaan hantod sa karon nga bago. Kamao ni siya. Matod nila de. Di kubulong. Ngano di ka Gariby? Sa kanta. Buwan po. Ha? Sa pala kanta ni mo. Ay. Kinsa siya. Nanong gorego. Gaya panggon. Gaya na po. Gaya bilang ko. Gatulari ko etanan. Kahit siya nanong narigo. Panglagay balikan kahit siya nalago. Kanan bro insa siya nanong narigo. Yahoo! Balikan ako. Yan na. Hindi
Sige, kanta. Arino to balik si brother. Mga karasta, dara. Gamay na lang. Kuwang para maluto ng atong pinakalami nga sisig. So kung ganahan mo request mga karasta og sisig, naatay chef cook dire. Brother. So ganahan mo order, tawag lang mo. Or chat lang mo sa among brother. Mga karasta. %100% sulit. Di mo magmahay. Balik-balikan yun ninyo. Kung makatilaw mo. Ani nga sisig. Di yun mo magmahay. So, arisa ta sa concert king Gary Valenciano. Gary B, kanta na Gary B. So, si Gary B yun. Oo, ha? O kaning tawahan na murag nana ni siya isuldo sa YouTube. Daghan ni ganin kanang mga views, mga 5 million views o billion narani. O ganing naskilid niya. Mali bata nga. Kusog kani mo langoy pero lutaw kani tanan. Atos dagat, lutaw kani tanan ni bata ni. Moy duduloy tanan. Mahal kay mo langoy. Bata pa kay tanan wala. Mahal kini tanan ni bata gyud. Kung magpatudlo mo. Og kuan langoy. Mao ni siya bata, mutudlo gini gyud. Oh, natay mga audience kay nananaw sa concert ni Gary B. Nangan to hindi yung ice bucket. Ay, mao ni pinakasipat na mo nga kuanay. Bata. Nani? Say pangan mo dong? Say pangan? Ato bang ba? Karasta at nanay ilunod na to ginangmay lamas. Pero ko ay mudaghan ra daghan. Oni. Mo siya angay buhaton kung magluto o kag sisig. Special ni siya nga sisig. Pan ba? Oh, na atong kuan. Vlogger. Oh, asa naman ka? Kami ko ship ko. Ay karing atong mana kay kon. Yung gilunod na ang mga lamas. So sibuyas, ahos, luya, og sili. Mo ni si Denver. Among sexy ug gwapo. Saba. Abret, kire. Kay don na basig pasok na. Nara, gilunod na ang atong kuan sisig. Napas kaha, wala lami na kayo. Samot na mahuman na ni. Wala mag. Gilunod. Nasugdan na ning. Na, wa ko pasugod. Gilunod ta, gilunod. Dalira, naik kan dalira ni ingredients na ni ate. Oh, napay ni Ning nakatimanta ning sesudod ato. Katong gidungan og pa.
Ang damas ka ng idungan ka Muna ni. Og mao ni siya ang ni-proxy sa atong chef. Bawal na ito mga kaso. Oh. Mga karasta. Mga karasta, okay na ang kaso aning bata. Daghan, kasi na. Buriagon. Ito kuya. Na, Patising, wala patising. Idungag na lang kuan mas maayo na oyster sauce. Nino madayon. Kuan mo may Oyster sauce. na, dayon nagbaon. Ikaw man ni magkuan sa baboy, tumagisa. Ikuan Okay. sagol. so Usara. paminaw mo mga karasta kay Na ay mayonnaise po di kahaluto na. Okay. Iana siya. nihatag siya og nga kuan. Ang say mga recipe nga kuan ang inyong antes mong luto ani. Ang star margarine ikuan na sa kuan kailang na mo siya nagsisling plate good katong oh mo to imong ibutang margarine. Imo ni kambit. Ini sa margarine. Kay special ni siya nga sisig mga karasta. Naalde gyapon na dai. Buhi gyapon. Buhi pa tani brother. Sile. Dili na. Ito ra kayo. Langan na kayo gisugba. Oh, dali ra jud guys tanan mga karasta. Gisa-gisa ra man ko ano. Sisig. Sisling sisig. Samot na siguro og nay platter jud ani. Meme, mama. Oh. Ug arita sa gawas, naay giayo nga motor. Ang atong mekaniko. Original ni. Gikan ni sa Manila. Manila o Amerika. Lakin sa to magpaayog motor diha. Kontaka lang ning tawhan na. Gamay lang, ang kuan lang. Isa ni. Suka. Gamay lang. Atong ulang okay ra to, yapas ra to. Oh, yapas din ako kay. Hindi ka kay matika. Hindi masadang kahiwa. Oh, darang uban ha. Ilunod bad. Okay. Ilunod ang uban. Okay na, Brad. Okay to ni. Wala ra, okay na. Kuan na toppings na. Taping sa babaw. Tapingsan mo pa itlog. Ikahaon na. Unsa man? Magtaping sa itlog para kuan. Lami kay ha. Lami kang Nata diri sa Sambuan, gikan ni siya sa kining chef na to karon gikan ni siya sa kuan. Cebu pero idayol ni siya diri. Kauban na namo. Mo na siya among kinakusgan. Brother. Ganahan mo. Ganahan mo paluto og kuan sisig. Kahat lang mo aning tawhan na. Kaning
Kani siya. Punta ka ni. Punta ka ni gikan atos. Murag daghan pa kaning kaso ato bangunon. Bro, ito gan bro sa kasuha bro. Duda na sila bro. Ang kaso ni niya. Murag gikulata ang baka. Unsa tinoda, brother? Ito nga na ng kasuha ba? Saan ni nga kuan, brother? Unsa na animal abuse? Okay. Gamay lang kiguang ning sisig na to para higaon na niya. Ami kayo. Lagi. Mo nang ko kay gani. Kuan man. Wala na. Mas pasan ba? Wala na ko kanang mayo. Ito ba na bukal dito? 1,000% di 100%. 1,000%. Tapos atong kapitana ko nang kuha nang sa gubog ng tubig. Kapitana. Okay. Pauno na nato ang atong sisig. Mga karasta. Dara. Dihaon na. Di, bukang pa. Ay, pag sulan. Sulan na lang. Sisig sa labangon. Oh. Sisling pit ba? Mana ako kami mana. Nah, nakoy ma. Ay, pangisi-ngisi na karena. Nagkuano ko kaniya dai. Okay. Mana? So, Hoy. butangan tani og itlog. Ah. Lubinog. Bob, lili. Balot naman eh. Ay piso. Di ka nang siya. Kuan na. Ayos ni ilay. Aka ni ganin diri kanay gani. Eh, kutsara ako. Di man ay. Wa ra dai. Buta ka buta. Agi ko. Ang babaro mi kuha eh. Ano na gito bitis gatis. Ang lapar na naman. Hala, wala.